Asa man ta be? Ang lubok. Nagunsa man ta og lubok. Magkakaon ice cream o luto. Og luto. Nani luto ato lubok. Pero ato ko na may lubok ron kay request ning Batang Jamay. Kinay mga pagkaon dagan kuno sa lubok. Sa ilahang plaza. Asa mga atong motor? Nawa man. Darang motor ato siyam. Itaguan sa laton. Okay, tatag lubok. Tanaw to unsay mga pagkaon na to. Pero kanar ko pong makaya atong balitan. Watay si kadron kay hawoy. Motor tag lubok. Be tag lubok pero motor ta kauban itong mga girls ba. Tubil sa tag balik si Gwinta. Hiu. Si Gwinta ra. Pila way abuton ka na. Kabut ka na 5 litro. Gwinta? Si Gwinta ra. 1 litro gani. Ha? 1 litro gani 5. Si Gwinta ra budget. Para lubok ra. Kano si Kablades. Wash out na. Wash out na labunon. Mo dito si GP Blacksmith katong nagtubil. Na sa channel nga mga magbuhat o mga sundang ba. Ilado to nga mamuhatay sundang. Ang GP tatak GP nga mga sundang. So kay putag dong og lubok nga og motor ra pud ba. Sige na mo tag bike ani di ra pud lalim ka sa daha mag bike. Dagang subida pa dong pauli. Lubok na, dali aray. Moga bike, igo pergapunan. Ya, gaso-aso to dah. Lamia oy. Nanay mahong pista. Yo, lamia yo. Hoy. Mamgo bungsat. Bang parinta. Lah, tang kurinta. Orang kan ada marah. Tangan Ci, tangan. Ayo betul ya, Wak. Aku kira. Ayo mana marah? Lemah deh. Susah mana? Murah batito. Hah? Murah. Batito ba? Saya batito. Wah, entah kayak kau asal ini kau. Kayak kurinta mana? Kami buat. Kita sama rabe. Mana? Kita go sabe. Kita bang. Ibabaw lang ba? Ako rek kuha. Gahi mana? Ika po gae. Lami ka jo. Sige be. Kapay lang ba? Kamay ko. Ibabaw lang. Oi. Pila ka bok roti mah? Hah? Dua? Terus cek tubek? Wow, badai. Hah? Wow, badai. Oh, enam. Wow, kamel. Tahun kan eh? Oh, perintah. Đây barbecue rồi ha. Nah. Kaon ka na? Ano makan on? Kana na to ah. Ay, balon gini man makaon ng balon. Dili magkaon balon palat lang ko. Kalit sa kay balon. Yan ang uli god. Ay do garo bio. Ini yang barbecue pud ani bio. Barbecue lang to pliton kay makaon. Dili ko. Barbecue lang to pliton. Dili ko kaon awan balon dili ko kaon. Nay hotdog, yun hotdog. Nay hotdog. Usay mo ha? Dili ko kaon. Unsa may mo dai? Awan. Kaon. Mao nya nang uli ng balon god. Hindi ta pa matag makaon. Apilig ko din ng baboy. Sudah na. Kita ka ba? Gaguha ta, cepat ta. Kapaya tug dako bio. Balik ko. Awan plano palit. Mangita taon sa pagkaon sa taon na.
Plano. Plano ba airplane? Airplane. Ay, dah na. Luto na. Kaon ka na hotdog. Sama na. May royal. Tunggu tahu kah? Yung gamay royal. Gamay agad. Ngayon sabi kemana? Gamay deh. Gamay? Gamay royal. Gipan man. Sorry ko natin na may naging aneh para pista. Ano sa pista lubog na eh? Buwan 24 sir. John? Oh, May? May. Ah. Mahal na burn sa Guadalupe na sir. Pero lahi po ng June 29. Ah. Bila ba ni Porhiras, boss? Kana siya 20. 20. Karena mga kwintas, kwintas ba? O Porhiras siya pa? Angklet Oo. 20. 20 boss. Saan nihigot? Yukot mo na? Bagay tayo kulit nihigot ako na. Dili ayo. Oh, yukot ito yung buktor pero nguniti gihapon. Pwede mo lupad. Okay? So sa may kasulti siya, mga nanam kay balon. Unsa man ang balon? Unsa man ang kuan? Isda na? Langgam. Ha? Unicorn? Lakite? So, dagan sa mong pagkaon diri sa lubok na pagkaon mga duaan ng bata para pista ni sa Guadalupe. Dagan po kadong burluloy, no? Giholder tag 5 ni tag usa ning kuros mo kani pong Santo Niño. Karang mga karero kani mga burluloy pila. Kana tag 20 ang premium niya kato siya tag 50 tong mga makrami. Uli na siya mara, babay na. Oh, uli na may kay nakapalit na may balon, kaon na pod. So, sorry mo re, kay lami kan sorry nagapagkaon. Lingaw, bibo. Bye.